Baru kay mo hundian gabi. Ulang si Tita din ang kahon. Pagmata na nakawata mo ko. Pwede ko po ni Tita. Saan to ang kauban na? Gubata sila rin. Hi guys! Good evening sa inyong tanan. So di katong hinatag ni Madam Tutsi ni Ate Maya Mia nya iya pong gibilin danhi. So ato ning lutuon karon guys, ato ning gataan. Tulingan man ni siya gisugba na ni siya. Oh, gisugba na ni siya. So ato ning gataan karon. Kay nahuman naman ig sugba, gataan na nato ni siya. Og daghan jud kayong salamat danhi. Salamat Madam Tutsi. So ato ni siyang lutuon guys, gataan na to ni siya. Nagpakagod na ko ni Manoy Ikoy sa lubi nya. Wa man may kaguran, dito na niya gikagod sa ilan ni Mother. So ato na ning lutuon, maghiwa sa ta sa atong panakot. Maghiwa tag panakot guys, nya karon wa jud ko naka-upload ng adlaw kay ngano kana ang nana ko video pero wa pa na edit kay grabe gid kasakit sa kong gibati kaganiha guys. Murag yung makuan akong sakit akong puson, sakit akong kuan, labad akong ulo, murag buakon lagi akong ulo. Kay nagtunga akong kuan, bisita. Na maghiwa ta sa lamas. Dato mga lamas ani. Day atsal, day paminta, day luya. Nya kaganihan nag-harvest to si Riri sa luya dito sa among bukid. Among muna iyang nakuan unya. Ako ning kuanon daw itanom og balik ang uban. Kini siya nga luya, dili ni siya kuan Bisaya ni siya nga luya maong gagmay. Pero mas nindot siguro to ang dagko nga luya mo tanom kay dagko pag kung baligya. Pero okay na ni siya, kani siya libre na ang atong konsumo ani di na ta mag palit-palit. Iyan nang gi-harvest din gibalik ra pud ni tanom ang uban. Na di na ta maglangan guys, maghiwa na ta og panakot. Kay para atong kuan. Maghiwa tag luya nya kay naa pa may luya ani. Ha? Butang pera o diler? Ayaw sa freezer na ibutang ding. Ano sa kutin mo? Bilis guys, pindaan ko dito sa ubos. Abre mo ba? Kami manggudi siya ang tulingan gataan ganihang tanan sa udto na ko aghimua pero wa na kaya gyud. Kay grabe gid ka. Kuan akong gibati ka ganiha maong ako sang gipahuway akong kuan guys, gi-relax sa. Nagligid-ligid rami uban sa nagligid-ligid ako ganiha uban sa bata. Kaya ang atong bata po tanawa daw dito sa rip Koreana na pabay Bombay, wa naman ni Bombay dan hidi ay. Para ba ko nagpalit sa Bombay? Huwag kung wala Bombay ma. Tanawa lang sa dito. Ug wala na di, bata gilaka ug wala na. Sa mga Ay lagi impas gid na atong kuan kor. Ikaw ra kaon. Atong daghanan sa panakot para masarap nya. Ato po dayon sa gulan sa dahon-dahon. ahos ra man dani ma. O dalan ang ahos dani bi. May Bombay. Ambe ang ahos. Ahos na lang. Sus wala na Bombay. Maluto niya po ni siya walay Bombay por. Guys, puro to is video kita nag-abot nito mga suhol. Ikaw puro ka lang suhol, napakay utang ganiha. Itong movie.
Wait, koyo. Saya sa. Amanda? Nya mao ni ang atong lamas. Wala man tay kuan, Bombay aw ahos ra na siya. Hindi apod atong gata ato nang kumuson. Hindi na ko siya pritohon guys. Kay busog ba naman to siya. Ito sana siyang pataw-tauran kaya parang naman sumak sa ilaha. Ato ning sagulan guys sa dahon-dahon. Ya, piliin mo na lang. Lechon mo na ah. Huh? Lechon. Ayan. Ha? Ayan. 140 naman. Okay. Di ba yung kumawin? Aw, ito nga. Ha? Aw. Dito palit sa inyo ka. 140 mahal manguna noy. Bye-bye, pisare. Ayaw, kaya ito nag-inito na panit ang litson. Okay. Basa. Malabay na yung atsal ma? Daot na na, ilabay na na siya. Dali naman ko. Oh, ganyan na. Mo na ito madili. Hindi mo na ito. Ito mami. Ito eh. Pantat. Pantat ito. Pintat. Murutog. Kita. Kuan. Murutog ito to siya. Ang masdag. Usak. Suba. Ito siya. Ano ito siya?
Hindi na sa dagat ka to na ito. Pero namin sa suba. Ay. Tubig mo. Suba mo. Wala mo sabi ni. Dabaw lang na. Bukuan. Ito na guys, okay na. So ako na lang awason ko para makapanihapon na dayon ka. Diyan na guys, ready na ang atong panihapon. Di ay ganyataan nga tulingan. Sinugba man na siya. Daan na ako lang gigataan. Di apoy saging. Napoy litson nga. Parang litson kauban na danha. Nako ra nang gi-fried. Nya na apoy bulinaw nga giitlogan. Nya naka-ready na ang atong panihapon. So manihapon na dayon ta gihuwat lang namo si Bintoy ug si Kuya na kay naghatod dito ila mama ug sudan. David. Wag. Aman dugangan. Lingkod. Badung. Dan na ra boy, butang boy. Abay kani ati ba? Sige bisin pa na lang sa bisin. That's a Lord and the gift which we are about to receive from thy bounty to Christ the Lord. Manihapon pa guys. Alin angkol, boy, alin. Sabantay mo pares boy da. Gasyo. Minta ko ang ay. Boy da. Yuk kong. Tumba ka na kong. Gus. Gus. Ngaon na niya video. Ngaon na niya video lang. Sige bisa kami ini. Biboy ra wala. Manihapon ta ninyong tanan. Okay, naputol mga ulo ni Uncle Dandan. Nag-regard siya ba kung na to Uncle si Cherry? Ligan na ba kay pitik danday na Pitikan di ay. Pitikan di ay. Gua na ibu yung goto. Ato do kang. Cepat takut yang murah naboy kung murah naboy. Ato do kang nanti. Pero dito sa iro. Murah ka ba nang kumanan ganyan kaya kan. Impas gini karon na da. Pertama siya no di gini kagawas karon. Ayun lang. Ayun na. Ano to sa sa? Waka eh. Ulo ko gugma man. Hindi bili na ba? Nanay. Mana ilin din si Ate Day. Ubay na ba doon na siya ka? Kaya dalaw niya yung project. Wala oh. Doon dito, di ba na ko na kagsukas. Sukas na. Dabaw, dabaw. Aw. Dapat pa durian. Awat na doon na. Doon nila si Tatay Digong. Ito ni Tatay Digong. Dapan man. Gula. Ma-impit si. Kalau kerja dapat bubuk na ba? Ano man, ang chiko anday. Naman silingan mo kanang hilok. Wala lang ba? Ito lang mga kasasalan. Diba si Digong may ginawa? Uy kayo, kaya dili pasugdan ng kuan. Uli kaon. Uli makatod sa yan Bubuk pagkaon. pengen na? Uy kayo. Kami na po. Okay, berarti padung. Binangga kan ini sama ngomong film si Duterte.
Kasi kailangan ka na tuloy o hanggang magtahat bulinaw boy. Bulinaw ba itlogan kasi kailangan ka na to. Tagay. Kadili ko na siya. Ano ko lang. Isda boy nga gigataan boy. Ha? Ano? Ah, mag-itlogan. Ano ba? Sopa. Apolo, lugar ka boy. Apolo, lugar ka. Hawin, dito hawak na. Boy, guwapa na kay pares na. Agoy! Bigyan mo sa bunga ni Manoy ni Mula. Alam. Anak ni Magalisa pa ba? Ha? Kalita? Balisa na mo so. Alay! Agaw-agaw gap mo boy. Agaw-agaw gap mo eh. Tak man lay boy. Diyan yung gabi eh. Ay, gabi ang ganito. Buka ano eh? Buka. Kaya ang pares ni Wala sila. ang pares dyan kasi ang marir niya ang gulay. Itong kanin kayo ba? Aloy, Ako na yung ba? Tay, aloy, dagan mo na ginawa ako na yung May ganun akong basa kay. Patre! Kasi, Napa na mo. Lagi again da kay. Yan ni iboy bajiman. Pero yan yung sake. Baji-bajiman. Ano? Kable-able, hindi ka nabayot eh. Guwapa kaya pares gabi. Tagduwa pag ikabuk nga bayo. Awan. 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 Burabok. ano niya? Babae ko ah. Imo ba ano duha ka buok? Mukha Nga bet nagsunod ba kasi ani mo? baji-baji lang to yan. Hindi baji. Kanban. Awan. Ba mo gana si? Ano? Sana may gataan din. Ginatano ka na. Natural. Alang Isog ba ka ang kasi ang dyan gid. Ito pa na ito. Eh, pwede nga dito na. Ito. Parang kay mo humbiyan gabi. Wala si Tita din ang kawon. Pag mata na, nakamata mo ko. Pwede ko ni Tita. Saan to kung kauban na? Biyaan, hindi ko. Nagkukulong. Di posto ninyo wala. Yung gubata, sila rin. Balik mo ito nang buslot ko ito. Bala gubata yun doon sa ila. Alam niyo kaya among padingding ay. Sarap na. Lingaw kayo ay. Ang sa'yo mo nakita din. Bye-bye. Ito ba dyan? Eh, nagod ba? Diyan nagawad sa spot. Siya pag ginagawa na. Na, may lang. Kaya yung mga nagaya. Alam na nalili na mga mga ipaulan din. Dapat sa ano na iba. Ako dito na ako na iba. So, let's go na iba. Alam ko yung tulong. Ano kung nagkabot ko ito mo nagdula sa spot? Yung ino suga na. Ang ispat ko na ito. May nangula. Nangula ispat kay. Bahala mong dagan-dagan ganda kayo sa batak. Mabanggaan yun mga. Banggaan din. Di mo na bunggaan Kami nung doon mo Saban lang. nagkana ka, nagdos mo nung bang. Diba? Kakatawa ng wakwak. Oo, kalawan. Nabisag dyan na ako sila asa, bala mga nilinig siya. Manginit na yun, mamukaba pa mas sa uban. Isang pagngawta dili sa lang. Ano?
Di ba nakuha ng iboy, isupin na. Abag, panulod ka man. Apel, apel. Kasi yung kamok dali dalan daw ni Blumado ka. Kung yung motor banggan, paalog yun. Sige yan, baguhan. Yan, ganda. Bisa nga dala ng suruan na lang. Dagan. Diyan ka pa yung ulit. Nag-agta mo man lang yun na. Bala pa ng tonton. Huwag niya yan naglaag sa gabi na. Ayaw mo lang, gabi yan. Kala ko mga. Yung lahat tayo, yung kadalimin ba? Ngitan sa balay na puyo ay sa balay ay pato na. Gapas ko na ba? Wala? Tungkol ba? Ako na yung nabilin? Bayo. Ano? Ayaw na yan? Ano ba? Yo ah. Dilit ni kami. Kauna na na. Ano yung dito ng ipon? Ano, ini mo na lang niyo. Yan, ano ganun kay kumpito? Awa. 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 Lalo kang Pagkindong ako. Pagkindong na kailangan ang alsakyan na maninunta. Wala. May kuyit na eh. mundo sa muros man dula. Oh, ako yung dula. Ano lalo ikot daw. May klase yan, ikaw sa'yo. Lewat bisa. Ang sanay? May klase ni May mo gasa ka? Dua naman ulit. Oh, Bernice may balik. May gasa na ganun sa'yo. Pamana? Yan. Unsa sa inyo, wala diya. Wala. Gambar na. Madaghan na sa sili. Tulog ka po kung isang putol man. Ang taon, makasili lang. Awalang lang. Alam sinabi kanina, grabe kahalang. Kaya mo, jampog. Halang mo day. Ano nga lang, dito sa unang sila. Tungon ka din eh. Mungkan ka diya. Kung ba diya, diya. Kaya mo diya. Tubigat ba lang yung niya? Kami ni mga say, gudya nila yan. Kulang na diyan. Pili-pili lang eh. May bakaw. Dahil wala ipan. Yung kung ginawa ko sa'yo kung may bahay gamay. Gaya kukur ba? Kung man yun, si Tindal. Tulog man siya. Yung hindi pa gamit. Kapoy daw siya. Ano na kompleto kang paket? What? Dito sa paket na eh. Bakit dapat na kinuhaan niyo? Hindi naman nila kita. Ito yan, nagkulin sa una ito manapa. Pag-awat ko na sa lawa. Susi na ko dito yung sulod mo. Baka ginawat mo yung kaning isa ka karton nga bungkag na eh. Saan na ninyo i-receive? Makuan man na sila doon ha.
Sumbong na sa ha. Dalang ito nawala yung kulit. Ano siya nawala noy? Madaog na ako do. Kanang gigataan. Kawasan ng isda. Ano? Kawasan ng isda. Master pa ni Ibo lagi kita nililip panik. Ganina kasi kinauna. Awal. Bunga pa sa Ano akin. dito ito anak? Wala. Gaw siguro ko kuha kaya nanay na. Wala ka balik na. Gaw na siguro ka bukit. Wala. Ha? Agad ka mo na dito kay dito rin siguro na. Nakatuban yung kulit na Kung na atod mo ng cellphone. Bumi, cellphone na rin siya. Ino na siya. Mo pa na. Okay, nahili siya. Dito ba? Mura ka magkaroon ka naman. Yun na siguro nagbalik mo. Yun na siguro nagbalik mo. Balik ko mo. Babalik po man nagikuha na ni tita nga di sa pabalikon kay ando na ipa. Ay na magpatabong pa si tita sa ano. Yeah. Kano sa? Balik ko lagi dito kay ang reklamo yung asawa kay siguro buka. Panawagan sa inyong asawa niya. Kapatid mo maglulong ko dili niya na. Ayun, hindi mo manoy, itugong na kanoy. Ayun man siya na. Ay, niya matalaingon. Ay. Ay mahimo. Ay mahimo kay naman na iyon. Ay, matalaingon. Ay. Kasi nga ganun. Ito ba ko? Ito